Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Gamitan ang imong gahom ni Kay. Pareha sa pagpagawas nimo sa kayo dito sa payag ninyo. Lola, murag, wa na ko'y gahom. Osa! Uwan na kay gahom! Mao ka lala, wa na ko'y gahom. Tungod kay, wa na nako ang perlas. Pero nganong nawa man mo? Ambot, uwasap ko mahibaw ko na nanawa ang perlas sa kong bulsa. Nagsulti ka ba sa tinaad? Ola, nagsulti ko ni mas tinuod. Batilan, asa man dahil tong imong perlas? Likay, sulti lang kung hain ang imong gahom. Hihi. Wa na lagi diri na ako ang gahom toto. Wa na ang perlas sa kong bulsa, dali ba? Wa na, imo ning gitaguan, no? Ano magsige magkakatawa toto ay? Bisan og normal na atong gistoryahan siya katawa. Lola, tabangi ko ninyo. Oh, mayabag na gano'n tawanan eh. Naunsa man gyud diri ka? Ambot ko na unsa ko. Ikapoy na ko sige katawa. Nanayabag Wa day na nimo tuyo toto. Wa taon na. Murag doon na mo diktar sa akong utok. na. Ati na iniron. Nga sa atong pa, doon ay may hongong ni mo aron ima ko sagpaon. Ulula. Oh, kahanggaw. Sagpa ang imong lola. Agay na unsa na sagkaroto. Ay, anong gisagpa naman sa konema. Aray kadang-kadang. Lola, may mihong nimo toto. Doon na lagi. Isubo ko aron sa paon si Lola. Pauno nga siya ni Kay. Sagpa sinikay. Hanggaw man kang kapuha ka. Ikaw sa. Ganun gisagpa mo ko nimo toto. Dito ako. Iya kong ginugo. Aray, kani siya ba, kani. Di na ko ani. Hilain na ni. Magpalayo na ko ninyo ni Kay. Magpalayo na ko lang. Pasagot ay. Nawa na. Unsa ba yung kay nakapabuang sa akong apo ni Kay? Wa siya mabuang lola. Ha? Pero, dunay nagsugo niya aron pasakitan ta. Saning atong naabtan. Daghan man ng mga sinina. Niyata sa labananan. Oh, wala. Ang mga duwindi ka ng laba. Niya ta silang labanan. Klaro kayo. Daghang hinayhay din eh. Nindot nila. Ani una ta manago ni Andoy. May dini tagu ano kay dagang mga makasalipod dato. Pero mas maayo yun nga makita na to si Nikay. Kay doon na siya gahom. Hain karon ang gahom ni Anang Nikay Bakukang. Mao ka na ang akong gipangita karon dinhi sa akong kawang gamhanan, mahal na hari. Kinahanglang mahuptan ko na ang maong gahom sa daling panahon. Kinahanglang mabuhi ang mahal kong Reyna. Gamhanang kawa. Dungga ang panghaliya sa mahal nga hari. Ipakita kadamo kung hain ang perlas nga gamhanan. Kana, mubukal ka. Ipakita kanamo kung hain ang gamhanang perlas. Ana. Mihunong na pagbukal ang kawa. Unsa ang nakita mo? Hain karon ang gamhanang pirlas. Ana, paghihapon ka
ang nikay! Lola, padool diri na ako. Badbari ko's gapos na ako. Kanya nagigapos man sad ko. Di man ko makapadool ni mo. Kinahali ba kay kastagikan din Lola? O atong bada ang mga tuwende. Sila si ako. Pero wa naman kay gahong. Dili ka na makaluwas na mo. Uy, sa alalaman na may nagpaingon na sa binig. Oh, ni ano sa mga sundao sa hari. Nabatun magkataan nila. Pangandam, Lola. Kinahanglan mga andam ta sumaabot, Lola. Okay nga naman. Nakakita ka na sa mahitabo sa umaabot. Wa, pero... Ay! Asa ba? Usaon ka ninyo! Ay, mga ago! Usaon man na ninyo, Sinekay! Buhiin ko ninyo! Sino pag nawa na sa mani, oy, mamatay na yun ni Sinekay. Pero, hain mo sa ang iyang gaho. Unsaon magkato siya sa mga sundao sa hari nga balikog og ilang? Mahal nga rin. Tabangi ko. Tabangi ko, mahal nga rin. Wa ko'y ikatabang ka. Inang bruha, tambalan ko. Paano nga na tao ko si katawa tao, noy? Kapoy na si katawa. Kapoy na kayo, mahal nga rin. Hindi kailang ang magapahulong ni anak katawa mo. Tuto. Unsa? Ang gahom nga naan ni kay ang makatabang kayo. Oh, alay! Buhiin ko sa ba? Saan mo sa ninyo? Igaid siya dire sa tilan sa kong trulo. Pagdali. Alay! Sabay na hinaya lang taon ko ninyo! Ay, nausaman mo! Nikay, kumusta? Ay, pasibang musta na ko, Totoy! Paningkamot niya, kamulian ka! Mahal ka, Hari! Buhiin ang akong buhok! Kung sa may buhato ni mo na ako! Huwag mo na cover last! Ayaw pamakat. Nahibaw ko nga gamhanan ka. Pero dili ka gusto nga muangkon. Huwag na lagi ko'y gahom! Kinahanglang may gahom ka. Dali, dali. Saot ko di mo! May buhaton ka. Dada siya sa kwarto sa reyna. Oh, singgit ka to ni Nikay. Ay, tuwa na ito napita. Yan ang ta sa suod gyud sa palasyo. Oh, sa may sunod ng buhaton. Ha? Oh, kiring kuan. Atong dumdumon ang tingod ni Nikay. Tara. Sa? Dali na. Atong dumdumon. Kumusta Oh, ka mo? bumuksa, bumuksa. Ang mga ulipon. Madam Bakukang. Kukang. Mga sundao! Oh, May kaaway nga nagkasunod sa palasyo! uy, dagan na yan, oy! Dagan! Yung kamo! Ay, ngano man ni? Ngano man ni? Uy, ngano di naman maliw ka kumatil. Ngano ni? Nahimot ang bato. Ah, musik, hala. Noy, may kaging lang ta. May kaging ta. Kung magtuo nga mag-aabot lagi hapon, kita dinhi sa palasyo, Elmo. Andoy. Unsa ni mo ha? Unsay buhaton nimo namo? Ay, may himuag sa tuwa oy. Kinahanglang silbihan ko ninyo. Ha? O ikaw, Elmo, ikaw ang himuon kong tuong kamot. Musugot ko. Basta alag ko pahakotag mga bato. Ayaw ka balaka. Dili ka na mohakot og mga bato. Tungod kay ako ka nang ulipon. Dali, sunod ka mo kanako. Asa ko ninyo dadon? Buhiin lang ko! Kada ko ini mo ang kwarto. Mao ka na ang kwarto sa mahal asawa. Sud! Saan ko ni mo din sa kwarto? Mahal nga, Hari. May ipabuhat ko nimo. O kung dili na nimo buhaton, ipakaon ko ikaw sa mga buayang gutom.
O sa may pabuhat mo na ako. Ayaw rin ang binuang ha. Ako, makapanglabaman ko. Bisan kini kurtina ninyo nga dagko kayo, pwede gini na akong labhan. O, dili pa. Ako lang lipihan ang imong mga kuko. Kay tagas na kayo na niya hugaw pag yun. Sultihi lang ko kung magpatiman ka. Magpahungit ba ka? Aw, pwede sad, mahungit sad ko. Dili ako ang imong atimanon. Kay unsa man akong buhaton. Mahaling hari. Ablihi ka ng dakong tilon. Unsa man ang gitabunan sa dakong urna. Mao ka na si Reyna Santan, ang akong kapikas. Siya ang kinahanglan nimong buhion kung dili ka gustong mamatay. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!